Okay, niyata ka Street Battle. BG your host. Yung co-host nyo pala, Greaser mula Flipside. Okay. So, shoutouts sa TG, Batang Ganado, Patikos. Okay. Introducing to my right, we got Slim. Aming itatali sa kadina na kagapos ang sinumang sumuway sa aming mga utos. Rip si LC lit. MC Battle sa my left, we got Jibo. First round para kay G-Bok. Isang minuto lang, let's go! Yeah! Yo! Gusto ko magpasalamat. Nakapil ko aning rap battle diri sa Puerto. Ug sa tanan na nag-sponsor aning flip top. Kada din ni flip toppers nasayod mo kining dula rap battle para rani sa mga banggihitan. Nganong nakaapil man yung kontra karon nga mamaligya ra manig lamas og sulupin sa dalan. Sikat kaya yung kontra. Sikat kaya yung kontra. Bisan asa nga tindahan, layang larawan pero laylay lang og pangalan. Lawangan! Sa gitna sa PlayStation na yung larawan kay ikaw na ulawan. Kinangawat ka og ukay-ukay nga panty. Para lang iregalo sa birthday sa imong auntie. Saraway mata nga galurat. Guna lang resulta. Pamahaw panyudto kaniyapon so sa kasimana kay sara kakaon. Makaon lagi si isa ka adlaw pero mga yuan og bahaw sa karinderya aron lang sampuraduhon way kaon. Naway mong naong murag isda nga inunon. Bisag dukot na mo tilokon nagpailala ka nga bitokon nga way kaon. Aron ka lang masayod. Diri sa siyudad sa studio, lumad ko nga taga-Bugo sa kabanggitan sa mong grupo. Kaya kini ako mga litra nga mga yawa para isumbag sa imo karong gabi una para ma-knockout ka karong dulaa. Kaya kini akong litra, makatulon ka usa ka kaha nga malburo nga sigarilyo. Kung makapangayo ka og tabang ka Mayor Oscar ug Gamurino. Time round 1. Slim, let's go! Yo! Nagsama-sama mo, napasi nagtuo mo gipang angayan mo. Kasi gingonin mo ako kawatan. Wala makakabalo imong sudan sa pamahaw paniudto panihapon puro suutan. Bangon! Kaya kini ako kontra ako ning pildihon maglisod yun igmupon. Kaya kini ako patumbahon dili na ako ni patindugon. Kaya ang mga pertuhanon lisod kay pildihon kay sakto og kaon. Di parehan ninyo ang sudanon pirmi isda nga dubok og inunon. Kasi nagtuo ka na ko'y record migo. Bisag first time migo og ikaisa wala pa ko na priso. Basta nagtuo ka nga mapildi ko nimo. Wala pa gipanganak migo ang mupildi sa ako. Time. Round 2. G-Bok, let's go! Yo! Una mong tinirahan pang Kinder 1. Pakiulaw karaman sa kadaghanan sa mga tao karon diri sa tubangan. Pa-eskwela ka sa una og insakto abig mo dito sa eskwelahan. Mo dito sa emburnal kay ready nang sulupin para magitit ang pulkasil. Diligay ka matagaan og kwarta kay wa ka duty imong mama dito sa barko para usa ka semana sa imong pagkakagaw. Pangita kag styrofoam humulan og gasolina aron lang simuton. Saba, bagay mo Busa, ayaw pang ambisyon. Nga ako imong pildihon. Tambag na ko sa imuha, balik sa bilat si imong mama, kay gipanganak ka kulang sa semana. Kung mga ambisyon pa, ako imong pildihon, muputi na lang ang bungot sa bilat si imong mama nga minanga. Di na may tabo sa kuha. Yeah!
Kay kining dula ako ang maestro, ikaw estudyante ra ka na akong abugok. Dili ka kapasar. Kay ABCD pengun sa Z, di ka kabasa. Ako itusok, dili ko BM, pero usaw ang patasma nga sungayan namukaon sa imong litra. Time, round 2, Slim, let's go! Yo! Unsa ingon nimo, ikaw usa ka BM? Batang manlures! Ha? Ikadua! Kani-enter ko ani nga liga. Pero kabalo ka, napugos na ko sa akong mga fans nga taga-naga kaya ako na kay silang nabayad sa ako Busa! Ayaw na pangandoy! Kay ako sa imo, naluoy! Kining bata isugo sa iyang mama, ipaluto og tinapa, nangutana pa, unsa nima, hindi sani. Uy, usa ka bugok. Unsa kabalo mo unsay tubog siya, kabalo mo unsay tubag sa iyang mama? Oo nak, imbisi na. Wae nagasag para mo samot ka og kabuang. Let's go, Jibok, let's go! Yo, Permira, Segunda, Trisira, iurot na nako niyong tira para sa imuha. What is your beauty is your business empty. Fuck you! Asa ka niliwat si mong mama o si papa nga bugok? Pareha lang mo si mong ginikanan angay ipagpakog. Kung mapildi ko nimo karong dulaa, magpatuli ko utro si mong papa nga iskanser sa una. Napakay pagkalo-kalo para ron ignon gangster. Alay pa makasakong pitaka nga way kwarta. Sa ayaw pagpapiling kwartahan. Kay dispatcher ay mong papa sa dalan. Kanay mong pagkatagabukid, ayaw dala diri kay madalaig ni mga flip pagka-ignorante. Disulod sa Mercury Drugstore kay magpalit og plato, kutsara og tinidor. Fuck you! Last round, Slim, let's go! Yo! Ikatulo! Ayaw pag hinambog migo kay basig itakulata tika sa kong amigo nga si Bulo. Basig nagtumong kamong mga tagabugo mga isog mo. Wala pa gali mo gibagit. Wala pa gali mo gipambirahan ng dagan na mo. Pero ate kra to migo, lingaw-lingaw ra ni ato. Ang ato malingaw ta. Pero nagpataka lang kag yaw-yaw. Kinsay mong kasaligan? Imong papa nga badyaw! O imong mama nga badyaw! Tos, kore naluoy ni Mumigo! Anong gipanganak mangka? Ang ako sa imuha, makampo ka! O mag-practice pa! Kaya giapas na ka sa imong papa! Tayo! Okay, time! Judges, block! Lingaw-lingaw, rapato! Hindi ka timbiro, tangina, ayoko nang mag-judge pag Bisaya talaga. Nakakamiss talaga mag-flip top pag Bisaya eh. Tangina, bilib ako dito kasi talagang ribat, talagang masasabi mong rating eh. Kasi nga, matindi, mas mabigat. Bilib din ako dito kasi rumiribat din minsan, pero kaso mas mabigat dito, mas maraming banat, dito konti lang. Pero talagang kung may OT mag-OT ako pero wala din. Round 1 at saka round 3 dito ako round 2. Uy, tawag ang Lakers na, mabalik ang tulad. Bigyan nga pala mula flip side. Wala na ako ibang masabi kundi yung boto ko, bibigay ko kang Jibo. Yo. First round, gaya kay si Jibo. Diri, gaya kay Ribat Japon. Pero di na nautiwason. Daog Jibo. Okay, Niyataka 1-1 tournament. Duelo natin ngayon, Slim versus G-Bok. Judge vote 3-0. Boto G-Bok.